nga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Pwersa 12-15 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga igsoon, mayong gabi iniata sa atong tulumanon nga atong Katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, nagkanayon, non potest is diuturnum quina subest veritas. Huwag pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ni pasukan. Maigsoon ang atong tulumanon sa New Creation Servant Community nga kanunay nga nagapakailap o sukad pas panahon ni Cardinal Julio Rosales. 1980s, gigam na niya ang New Creation Servant Community of Catholic Charismatic Communities nga magpadayon sa pagsangyaw sa maing balita o sa Life in the Spirit Seminar. So, kining damgo o tinguha sa atong mga arsobispo o obispo, labi na ni Cardinal Julio Rosales, nagpadayon nga buhi, nagpadayon nga nagpakailap sa kamatuoran sa Diyos ug sa kaluwasan. Nagpadayon sa pagduaw sa mga kaigsunan natong naa sa bilangguan o nagpadayon ang healing ministry o counseling sa mga tigom nga ilang ablihan. Daghan kay nagpasalamat sa Dios tungod sa mga kayuhan sa panglawas o paghibalik sa ilang gugma sa Dios ug sa ilang pamilya o kininautang nila sa madasigon nga New Creation Servant Community. Unya ang elder servant mo si Brad Dodong Villarta. Ang atong presiding head servant mo Sister Brilia Albao. Formation Head Servant, Sister Jeneline Lawan. Ministry Head Servant, Sister Maricor Maligon. Ang Prophetic Servants, mo ni musunod si Brad Rumi Llines. O Dog Rumi nga itong mga pagampo, kanunay nga pagdasig kanimo sa imong pagpaambit sa mga pulong sa Diyos. Testimonyo nimo. O gusab sa iyang kapikas, Sister Jezebel Alinio Llines. Ang kingly servant, si Bradry Albao. Yes, kingly servant, is si Bradry Albao. O niya ang priestly and liturgy servant, Brad John Nolin Lanik. Community secretary, Sister Jasmine Lodonia Archeles. O niya ang admin and custodian assistants, sila Sister Gina Belicario, Sister Norma Alecos, Sister Edna Pino. Sa worship servant, ang nangulo mo si Brad Joshua Asingwa. Sa music servants, sila si Sister Christy Agas, nga kanunay ning mo tambong yun mo appeal sa atong Catholic Bible Study. O niya si Sister Brad Jan, ayan Jan Baino. O sa healing and counseling servants, sila si Brad Esperidion Eating o Sister Ida Eating. Sa prayer and treasury servant, Sister Mera Sinesa. Yang kaabag, Sister Josephine Lee. Sa teaching ministry, Brad Elby Sinita o Sister Chris Sinita. Sa Bible catechesis, atong pinagkakahigala si Brad Alex Basig. Dong Alex niya mo rin sa station DYRF Radio Pwersa kay na pagngan sa suga dito sa pikas sa atong Assembly House Charismatic. O niya sa Bible Catechesis, Brad Alex Basig. O magkalugar to, dalikyat ko to, niyata sa DYRF radio station, Brad Alex Basig. Sa temporality team servants, Sister Josephine Basig, Sister Josephine Lee, Sister Supres Velasco. Sa Wish and Men's Ministry, panguluhan ni Brad Mario Uy. Sa Transpo Ministries, ang kapikas Sister Nida Uy. O niya ang Technical Ministry, Sister Jase Lodonia, si Brad Joseph Bergayo, Brad Joshua Asingwa. O niya sa Couple Cluster Servant, ano mo si Brad Mario Uy, o yung kapikas Sister Nida Uy.
Sa Single Adult Women's Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rudil Intrampas. Sa Youth Cluster Servant, Brad Jan Nolin Lanik. Sa Youth Adult Women, Sister Almira Belicario. Sa Youth Adult Men, panguluhan ni Brad Joseph Bargayo. O sa General Services Servant, si Brad Richan J. Beodor. Maigsoon mo ni ang atong mga kaigsunan nga nagduma sa 2026 to 2029 new set of servants. Sa servant communities, new creation servant community nga sila malasigon kanunay alang sa buluhaton sa kaluwasan sa atong mga kaigsunan o sa mga tao sa mga dunay giantos nga mga problema sa kalag o paglawas na ang ilang counseling o sa pre-over ministry. So atong daygon ng Dios sa kamapadayonon o sa kadasig o kamaygugmaon sa buluhaton sa kaluwasan. New Creation Servant Community nga ang presiding head servant, Sister Brilia Albao. Kanya, mga igsuon, doon na na'y pangutana atong tagdon kayo. So, ready ta dong lapi. Hello, Brad Soc. Magandang gabi, Brad Soc. Sa New Creation community o sa tangang naminaw sa itong sa itong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa Hebreanon maybe 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa o nana o hukman siya sa Diyos. Nga akong pungutan na, Brad, bagay maingon mga lain tinuhan, Brad, na ang Diyos kuni atubangon inigablaw sa paghukom. Di ko na si San Pedro. Akong pungutan na, Brad, ba kinsa mo di atong atubangon, Brad, kani si San Pedro o ang Diyos, Brad? Pari ko nung katinaw, Brad. Sa may klaro ang pagkutanan ni mo, sa may premise na. Kung sa'y pasiuna ni mo, ayaw dali-daliagan. Atubangon na to, inigablaw sa paghukom, ang Diyos ba o si San Pedro? Sa ko buhato na to, sa Diyos San Pedro, sa man? Sa may pagkutanan, kinsay labaw nila o sa man? Kinsay atubangon na to, Brad. Kinsay atubangon na to? Mamatay ka. Kung mamatay na ang tao, naghukom ba? Hibaw kag mo sa may tabo na itong atubangon na itong Ginoo. watay ka kaligunan nga mahimutan takos pagtanaw sa Ginoo ug sa karang tugon pa ang makakita sa Ginoo mamatay dili tungod sa kahadlok kundi dili tungod sa kadili takos atong kugayon pagharong ug pakigatubang sa Dios kinsa makagagahom sa tanan kinsa way sinugdan ug way katapusan musa ang atong gibuhaton mo pagpiko sa atong tuhod pagduko sa atong sa pagdaig sa Ginoo kay ang presensya na aman bisag asa. Pero magunahon na kita nga mutanaw kita sa anaos Ginoo ay lagkabalaka. Kung magbinuutan tas tong kinabuhi naa sa 1 Corinto 3:13 nga wa ta may bawo kung sa dangatan nato. 1 Juan 3:22 ang may bawaan nato nga kung buutan ta matarong ta nakahimon ta pagdaog sa sala kita nakaigawas na sa gapos ni Satanas libre ta ang gahom sa Diyos nagpuyo ka na to o sa atong pagatubang kaniya makaharong ta dili ta mahilis kamatayon hatagan tiya katakos nga kita makagharong kaniya o sumala sa 1 Juan 3:22 ang mga matarong makakita sa Diyos o makaambit sa kinabuhi sa Diyos o sa kalipay ng walay katapusan nga giandam niya sa langit. Mosa nga maninguha kita kay matod pas Biblia kung magbinuutan ta magminatarong ta iabtan ta sa kamatayon agakon ta sa Ginoo ikuyog ta niya nga to siyang gingharian ug papuyon ta sa kinabuhi nga di na ta matiguwang di na ta masakit ug di na ta kasa nya makatagamtam na ta walay katapusan nga kalipay ng way sama didto sa langit kung malangit na ta. Wala maninguha ta kutos mahimo pinagis pagampo kay Jesus sa San Mateo 6:41. Mingon si Jesus, kanunay lamong mapildi sa yawa. Kanunay mong masukkamod sa gahom sa tintal sa yawa. O karon hatagan ta mo sikrito. Hatagan ta mo og gasa nga makahimo na mo pagdaog sa yawa.
o makahimo na mo paglahutay. Unsa man ningon ni Ginoo, pagamping lang kutos mahimo paglikay sa sala. Og pagampo kanunay aron dili na ka makasala og dili na ka mapildis panulay. Pagampo kanunay. Sangpita nga akong ngalan. Kay pinagis kong ngalan mulagtew ng yawa og salig kanako. Kay akong imong panalipod. Ako ang imong kadaugan. Sa mo nang gisaad sa Ginoo kanato nga makadaog ra ta. Basta nga mo-surrender ta. Ato ning hubuon ang mahugaw nga sapot nga gisulob sa yawa kanato nga maong pagpakasala, maong kaulag, pagpatayag tao, mga pagpasipala, panglugos, panulis, kana mga butanga matud pas Ginoo, mao ang akong kaway. Pildihon ko na og ang tao nga nasukamod sa sala akong hatagan. Sa kay gayonan. Asa mabasa? Na sa libro ni Propeta Ezekiel 18:27. Panganhi kamo kanamko matod pa ni Jesus, mahimusag kanamo kay naman ng anak nasa ng Espiritu Santo ug Dios Amahan, duol kanako matod pa ni Jesus. Og hinulsuli ang imong sala. Ug sa mao na mo paghinulsol Ginoo, ang paghinulsol ninyo balik-balik man humanyo balik na sa pagkasala. Dili na mo tinuod nga paghinulsol. Ang tinuod nga paghinulsol mo pagpaninguha, paglikay sa okasyon sa sala. Unsa man okasyon sa sala? Mga dapit nga daang kahugawan, sugal ba, o mga sayaw-sayaw nga laway, o pagkikuyog sa mga dautan tao, o pag-ato sa mga dapit nga tuan dito ang mga laang ni Satanas nga maghasugbata sa impierno. Likayan ta na. Kay niya na matudpas Ginoo, kung maghinulsol ka, o sa katimaan nga ikaw tinuod na ginulsol, kung mulikay ka sa sala. O sa imong paglikay sa sala, sundi dayon sa pagtuman sa sugo sa Dios. Kunya pagbuhat og mayas mo sige tao, sa mas pagtabang sa mga tao nga palitan kabus kayo, doon na kayo katabak, o doon na ba'y mga wagyoy kay bawog kabangkagan, unsay Dios o unsay kaluwasan, niya makatabang kanila, mao na ang buluhaton nga makalipay sa Dios. Mao na ang purong-purong Ginoo yandam niya na alang kanato dito sa langit. Mao na ato putubag sa pangutana ni Ricardo Resane nga ato ara sa gawas. Yeah. Salamat kay dong sa imong gipasa na kong pangutana. Niya ba si Mado Aquino ato Santagdon. Salamat Badsok og may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang Katinawas Pagtuong Katoliko. Badsok, ang akong pangutana Badsok may tungod sa kaayo pagka may gugmaon sa Dios o pagka manggiluyon niya Badsok ba. Badsok kuan katubang panahon ni Noe Badsok ba nga gilunupan ang tibuok kalibut kuan ba nga katong tibuok kalibutan ba unya pipila mo to ka mga tao nga wa mo tuon ni Noe nga kuan nga lunupan ang kuan kalibutan sulod ka 40 ka adlaw og 40 ka gabi unya gibugal-bugalan hinuon siya unya Badsok ba nga na kuan na naman sila na nga kuan naabtan sila sa kuan lunop unya kanang kuan kanang diha na sila nakakuan ba unya wa na sila kasud sa kuan aka pakuanon na ta sila ni Noe unya wa na may kakuanan kay dako naman ang tubig unya Badsok pagkamatay at kay nangamatay magutis lang kuan tanan Badsok kuan kay wa may gikuanan na to Badsok ang katong labing taas nga bukid Badsok gi lapawan mag 7 ka metros katong panahon ni Noe nga kuan nga lunop 40 ka adlaw 40 ka gabi unya Badsok ba kato ba sila Badsok ba di sa tagahukom nga kuan ba to sila kanang wa ba to sila kaluwasan kuan ba to sila kanang na impierno ba to sila o unsa ba kay pertimang pagtamay nila ni kuan ni Noe. So una yung pangutana. Okay. Pangutana ko Badsok. Ato manumduman sa imong gipasiuda unsa ang kaayo sa Dios ug unsa ang kamaluluyon sa Dios ug unsa ang gugma sa Dios kanato away saba ang iyang pagigugma kanato ug iyang kaayo kanato nga bisan sa atong mga kalapasan kagilaran wa mobiya ang Dios kanato sa Isaiah 59:2 wala mang kumubiya sa makasasala
ang makasasala mo'y nitalikod og mibiya kanako aron sila makigakos sa yawa og ni Satanas. Dili kaya ako'y nibiya kanila. Sila ang makasasala nibiya kanako. Og matod pa sa atong Ginoo, ang iyang kamaluluyon walay sama. Og sa Salmo 7:12 naa sa day nasuwat, God is justice. Ang Ginoo matarong nga maghuhukom. Nga kuno na mga tao nga bisan unsaon si Ginoo paglamdag, diyon sa Ginoo paghatag og mga maayo, bisag unsa mga timaan si Ginoo sa pasaylo sa mga sala nila, ug kana magpadayon gyapon pagtalikod sa Ginoo, ug magpadayon gyapon pagsabwag silang daotan nga buhat nga nakahimo silang dakong iskandalo sa mga buhat nila. Ang mahitabo mopahamtang nga Ginoo sa justice, iyang pagkamatarong maghukom na sa Salmos Kapitulo 7 versikulo 12, ako ang maghukom nga matarong matod pa sa Dios. Mo na ipahamtang niya, mo nang nangutan natang ganong niabot ang lunop. Kaya mga tao kaniadto bisan pa pag-ong nagpadayag, ang Ginoo siyang gugma ang pagpabuhagay kanila sa tanang kinahanglan silang pagpakabuhi, mga tanom, mga prutas, mga tanon nga gihatag niya kanila. Apan talikod ang mga tao og nagbiyay pa kaniya o sa gipapadlong sa iyong amahan siya gipapadlong sa gisugo si Noe adtua ang mga tao nga dili sila mopadayon sa ilang pagtalikod sa Dios, dili padayon ang makalilisang kasalanan sa mga batanon, mga tigulang sa paglapas sa sugo og paybaw nga kung dili sila motuo kanimo na moabot nga lunop, dilubyo. Kan dilubyo sa tupaw sa nakalunop nga molapaw pa sa kataas sa gitason sa bukid o statson ng madagkong kahoy, mulabaw pa niya na. Busa ang mga tao nga sanapan sa makalilisa nga lunop, dilubyo, way mabilin. Mga matay yun. O kini sila tungod sa ilang pagbalibad, tungod sa ilang kaway pagkabana sa ingan na nato the destiny made by God for us. Ang utlanan nga gihimos Ginoo para kanato, dili sa kalibutan, labi ng dili sa yawa, kundi alang sa kaluwasan. Kung saan yung Ginoo ayaw pagkumpiyansa. Kaya mingon di ka, dugay pa man ko mamatay. Nga naman kay batanon pa man ko, may mukog lawas, kusog pa kong kaon, kung mga kanon nga lamian, so dugay pa ko mamatay. Ayaw pag-ingon ni Ana. Kaya sa kaalam 15:8, tao hinumdumi, dili ikaw mo'y tag-iyas kinabuhi. Hinuman ran imo ang kinabuhi nga imong gitagamtam karon dili na imo. Ug sa kalit unya, bawion sa Ginoong imong kinabuhi. Unsa may tabo? Hebreano 9:27, human sa kamatayon, hukman din ang tao. Musa doon na nabay na impirno? Nana. Doon nabay na langit? Naa. Daghang kayo na sa pinadayag size na ibingato sa Diyos, samtang nagampo si Moises o mismo si San Pedro sa nagampo, nabli ang langit. O nakita niya ang hilabihan kadaghan, libo kalibo ka mga kalag nga tuwa sa langit nga nagtagamtam sa kalipay ng isama. Nagdaig, naghimaya sila sa Diyos nga dito sa langit ilang itagamtam ang dili masaysay sa kanindot o kalipay sa langit. Kunya ang mga kalag nagampo pagyud para nato. So doon ay daghang nalangit nya sa Lucas 14 11-16 nagisgot usab nga doon ay tao kang iyang kalag dito sa kaldayo, pero nangiliw po pa siya alang siyang igsuon nga matay na. Bot sa bot doon na say na impirno nagisgot man og gitambok siya sa kalayo, pero gitagan pa higayon nga makigsulti ni Abraham. Abraham, amahan ko, doon na po ko'y 5 kaigsuon sa amo, kansang kinabuhi daotan, sama kanako. Og naibaw kog unsay dangata nila, mahaipon sila kanako ning kayo nga labihan kainit, nga sila unta. Padadaan nimo ang sa kataong patay na niya banhawa, aron siya mo imusulti, aron sila madali pagtuo. Ningon si Abraham,
bisan pag dunay minatay nga mabuhi niya muwali kanila dili na patuo. Tuwa na dito si Moises. Tuwa na dito ang mga propeta nga nagdaa sa pulong sa Dios sa kaluwasan. Dili na maminaw. So, ang atong gibuhaton maong pagluhod sa atong tiil o pagpangilyo po nga kadtong nagmagahi silang kasing-kasing o kalag pagbalik kanimo Ginoo. May baw unsa kapait ang impierno nga makalilisan kayo ug unsa kanindot sa kalipay nga kung kita nakasa mubalik ta gakson tas Ginoo. Unya mabati nato ang baynitong pitiks kasing-kasing Ginoo sa gugma kanato ug sa mahumot nga bayhon siyang panglawas nga nagadapit kanato sa paghanggap sa labihan kanindot kahumot nga mga bulak libot sa atong Ginoo. Mao na ang dilubyo, ang sunog niabot ngadto sa mga katawan panahon ni Noe. Nga naman kay nagmaggahi sila sa tawag sa kaluwasan. Ya ba si Dok? Napay atong dawaton nga pangutana. Ya say sinuwat nga pangutana nga atong nadawat nga atong pagtagdon. Brad, tinuod ba nga wala by gahom ang mga santos kay gitawag man butang na ning rebulto sa mga laing tinuhuan sa man kay gitawag man sa mga rebulto nagpaibaw sa mga tinuhuan. Brad, palihog patinawi ko Ricardo Resane o sino man Ricardo Resane sa mora nga ang atong mga kaigsunan nga mga non-Catholics mahait kayo ang talinggap o malig-on kayo ang yan lagputhaw sa kaisog o kadako sa ilang pagsupak nga ang Katoliko may impierno gayon. Ngano kay nasuwat sa Exodus 20 1 sa 5. Nag-ingon ang Dios, ako ang Dios ug wa nay lain. Magasimba kamo kanako, ayaw mo pagsimba og lain kay ako ay inyong pagasimbahon. Og kung kamo magalapas nini akong pahibaw, ayaw mo pagbuhat og linilok nga larawan sa mga Dios-Dios. O ayaw mo pagyugbo alang kanila. Kay ko Dios nga bubuhan. Ug inyong nyatakan kini akong sugo sa pagdili sa pagsimba ni ana mga larawan, mga linilok nga larawan nga Dios-Dios. Akong ipasunod kaninyo sa inyong kaliwat. Unang kaliwat, kaduhang kaliwat, ikaupat nga kaliwat, kalima nga kaliwat. Magsunod ang kastigo kaayo gikan sa karaan nga imong gikanan hangtod pa sumabot makalilisan kayo matod pa sa Dios. So Katoliko mo ay natumga ni ana. Nga naman, kaya man na may mga linilok na larawan sa Katoliko. Larawan sa mga anghel, kerubin, mga santos, San Vicente, San Antonio, Santa Teresa de Avila, uban pa. Ya, nasa itong mga altar, nasa itong chapel, nasa simbahan, na yung mga larawan sa mga santos. Ngay muyok mo umutahod ta. Kana usak ka na kung kastiguhonon sa Ginoong naghimo ni ana kay siya Dios nga bubuan. Ug kamo mga Katoliko dili mo kaipsat, makalikay o makaipsot sa katalagban ngay haguman ninyo ang kalayo sa impierno walay katapusan. Unsa may atong tubag niya na? Atong tubag simple ra kayo. Ang atong tubag ba ang tanan bang paghimog larawan sala? May konti alis la nakasa na yung Ginoo. Kay naa sa libro ni Propeta Zacarias. Nagingon ang Ginoo, ako nagaandam sa dakong bato nga gihatag ko ni Josue. Ug kanang maong bato patikon ako ang larawan. Larawan sa dagway sa mata. Kay kanang mata simbolo na nga ang Diyos nakakita kanato, nahiwaw nato bisag asa ta. Og ningon ang Diyos nga kung ang mga tao dili mo patuo nga ang magidili nga larawan. Unsa man gidili sa Ginoo, do na bay specific? Na ningon ni Ginoo,
ang mga larawan sa mga Diyos-Diyos, sama ni larawan ni Baal, Belfior, Diana, Jupiter, ug uban pa, mga larawan na nga way gilarawanan ug kana gidumtan sa Ginoo. Ug matud pas Ginoo nagasimba ni ana mga Diyos-Diyos iyang pagasilutan. Pero giapil ba niya ang larawan niyang gipahimo? Kaya naman sa Zacarias 13, nganingon Ginoo, akong gipaybaw ni Josue ang usa ka dakong bato nga buhi ug ako gay mo mukudlit, ako gay mukulit sa larawan sa 7 ka mata nga nagkahulugan sa kahayag ug paglantaw sa Ginoo, naibaw siya sa tao bisan asa ang tao, bisag no sa makita niya. Mao na ang simbolo niya tong seven eyes of God. So ang mismo Ginoo naghimog linilog kalarawan pagutana nakasabag Ginoo nahana sa karaang tugon nga nangingon ang Ginoo, ako ang Dios, nasa Deuteronomio 32:4. Ako ang Dios ug dili ko makasa. So siya kasa paghimo niya larawan, linilog kalarawan siya nagunay pagbuhat. Nya doon na ba'y larawan nga gipahimo sa Dios nga dunay katuyuan? Basaha ang Numeros 21:7-8. Si Moises miadto og miluhod sa yuta og nangiliupo paghangad niya ngadto sa Ginoo. Ginoong Dios, nangayo ako kahayag kanimo, kaluoy ako. Unsa man hibaw ko na Ginoo, pinungod Ginoo sa maimong tuyo nga maluwas kami sa mga gagmayng bitin nga among gitadlas karon ang desierto na ang among mga tiil ug bitiis paiton o tilapan basbitin nangamatay, nagtumpi na ang daghang nangamatay tungod sa bitin nga bala. Moises paglilok o larawas bitin, ipalikos nagkahoy. Unya samtang gunitan imong larawan sa bitin nga gipalikos kahoy, ako nang huypan, akong panalanginan sa akong gahom ug kanang hipahitan sa so, bitin nga mala. Guniti na Moises ug patanawa siya, walinga iyang naong kung maglingi-lingi, ipatanaw gyud ug tanan nga hipaytan sa bitin mala nga bitin malawas sila. Buhaton ko na Ginoo ug gihimo ni Moises ug gihuypan sa Ginoo siyang panalangin ug ang taong naglurat ng mata kay hapit ng bugtuon sa ginawa iyang gipatubang sa krus. Or rather niya itong larawan sa bitin nga gipalikos sa kahoy. Naayo diha ang tanan nga ayo nangawa sa mga bitin. Kung sa'yo gipahimo sa Ginoo, linirok maglarawan. Larawan sa bitin, nga iyang panalanginan nga dunay gahom. Kasada yung ginawa na. O si Yahweh mingon na sad kang Moises, Moises, unsa man Ginoo, paghimog kinulit kung linilok nga larawan sa kerubin. O niya ang gamiton nimo ay mong material nga sa lugar imong gamiton, bulawan. Ighimo nimo sa maong larawan sa kirubin, himua sa larawan. Nanya ako ng panalanginan, masig kakilid sa kahong balaang kahon sa kasabutan, ibutang na. Kaya mo ng nga na niya og presensya day ang pagkanaan ako. Mao na itimaan. So mo sa Moises og larawan sa kerubin. Linilok ka larawan. Nakasaba si Moises o nakasaba ang Diyos nga mo nagsugo niya. Wa! Kay doon ay larawan nga gitugutan ang gitugot sa Ginoo paghimo. O sa ato lagi pa hibaw sa Numeros 21:7-8. O niya mingon ang Ginoo, pangadto mo sa Jerusalem. O doon na dahil akong templo o sa sudi na dako kayong altar o dagha mga linilok kalarawan nga akong gipahimo, larawan sa tao, meaning tao nga balaan, larawan sa mga anghel, larawan sa mga kirubin, larawan sa mga simbolo, o tahura na. Nasa Leviticus 19, ang mga butang nga balaan naa sa templo sa Dios, tahura na. Kaya kadtong magapasipala niya na, nagapasipala sa Dios. Yan sa 2 sa 18:22, ang mga tao nga muduol sa templo, musud sa templo, muluhod atubangan sa altar, nagampo sila sa Dios atubangan sa dakong altar.
wa malagi sila sikare sa Ginoo. Musa maliko nato nga ang larawan nga gidili sa Dios nga giklaro giniya sa napo sa primerong sugo, dili ka magbaton og linilok nga larawan sa mga Dios ayaw pagyukbo ni pagluhod at tubangan kanila kay ko Dios nga bubuhan o magapada kung kastigo sa unay, kaduhay, katulo hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. So maigo ang Katoliko niya na kay kanang gipahimo sa Ginoo, mga larawan pahimo sa Ginoo may nagbuot. Iya man ang tuyo nga dunay katuyuan. Moises kanang hipakan sa bitin nga mala bisag magtinga na idaitol kining larawan sa bitin nga gipaliko sa kahoy nga akong panalangin na gahom nga bisan kinsa makakita niya ng himatyo na mabuhi, maluwas siya. So, di ba? Ginoo naghimo niyan, ingno na itong Ginoo, kasasala ganing Ginoo, ayaw pa yun na kay gubaan ta. Daghan pa mga tao nga, ang ilang mga pagtagad sa larawan nga, para nila, pero di sa tamo, himo o mga paghimaraot nila. Ngipang sunog, larawan sa Malga Birhen, di ay tao nga naggunit og martilyo, gidukdok ang og lawas mahal nga Birhen Maria o guban pa. O dili kita magampo nga gabaan niya na sila. Dili ta. Pero basahan lang ang Salmo 74. Salmo 74 kat nagingon ang Ginoo doon ako'y templo. O nga akong makaaway mo sud sa akong templo, simbahan, magdaa silang martilyo og maso o nagda sila kayo kay ilang sunugon ang mga balaang simbolo o gidugmok nilang akong mga kinulit nga larawan, gidugmok o gisalibay nila, ipanghimaraot nila. Salmo 74. O nagingon ang Diyos nga ang hustisya niya, ang iyang pagkamatarong nga maghukom mo'y angay kadlukan kay kadtong ilang gibuhat mo'y sa kapagyatak o mo'y sa kapaglapas sa Leviticus 19:30. Ang templo sa Diyos, ang balay sa Diyos, templo sa Diyos, mao ang puy-anan sa Diyos. Ang Diyos naastang nang dapit, pero naa siya sa iyang templo. Og ningon ang Ginoo, og kanang maong templo hatagin niyo dakong pagtahod. Kay ang templo sa Diyos, mao ang puy-anan sa Diyos, naa siya diha. Naa siya sa nang dapit, pero tungod kay ang templo tapukanan man, tigumanan mas pagsimba, natural. Ang presensya sa Ginoo, naa diha. Kaya akong ipakli diri ang Leviticus sa daang tugon 19:30 nga ang Ginoo nagpahinumdom nga kanang mga sagrado nga butang yang ipahimo, mga linilok nga larawan sa kerubin. Ang Ginoo nagpanumdom nga kinahanglan ta mohatag pagtahod, pagtamod o dili ta magapasipala niya na kay kana sagrado na kabutang. Yang anong mo ampo mamog balaan santos nada na sa Biblia ng mga santos San Antonio, mga santos nga mga babae ug uban pa niya sang piton man as magkatoliko na manana tayo mabasa na ako na lang basahon mao na ang kamatayon. Ngay kamatay sa taong lawas balik sa abog, pero ang iyang kalagwa mamatay mubalik na ngadto sa Dios. Brad Alex. Ug niya ato sang mabasa nga ang mga balaan nga mga linilok nga larawan sa mga santos giatagan og pagtagad. Salmos 99:5. Mangadto kita, magluhod kita. Ang Dios nga nagalingkod, ang Dios nagalingkod siyang trono, og ang gilingkuranan niyang trono mga larawan sa kerubin. Og mangadto kita, pagtahod, pagluhod sa gitumban sa Ginoo larawan sa kerubin. Una man lagi Salmos 99:5. Pero niya na si Brad Alex Masek ug si Ryan. Muna nga welcome dong lipay kay dungog sa kasatong simpya niya si Brad Alex usan ni sa ingno na to hinug kayo sa pagigugmas gino pagalagad sa Ginoo.
tamis kay na siya tubakas Ginoo kay mo'y ang gihimo ang pagpadayag o pagpaybaw nga doon natay Diyos nga magagahom. O naana sa San Mateo 10 nga kadtong nagtug-an o nagpadayag kadtong nagpaybaw kanako ngadto sa uban ako sad magpaybaw niya ng tawhana ako siyang ipaybaw akong ipaybaw ang Diyos Amahan akong Amahan niya ng tawhana nga nagpadayag kanako nagtudlo kanako ngadto sa mga tao akong isultihan na Ginoo nga kining mga tawhana hinigugma nimo o Diyos kay sila na higugma kanako. Brad Basin, Alex Basin. May gabi mga igsoon. May gabi. O sa tanan nagsunod sa tulumanon sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Ako pangutan na Brad Soc, ang kanang si Jesus siya man ang kwan karon kaniadto og sa way katapusan. Na may sugo siya sa kwan nga panlakaw kamo sa tibok kalibutan og isangyaw ninyo ang mayong balita og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Nanas Mateo 28 versikulo 19-20. Ya karon Brad Soc ang gospel karong adlaw Mateo 10:1 nga ri sa city. Na may gikuas Jesus nga pagkuan niya komisyon sa mga kuan niya 12 ka apostoles ningon siya nga kuan hatagan ko kamo sa kuan authority nga magsangyaw sa maayong balita nya ayuhan nyo ang tanang masakiton pero ayaw kamo pangadto sa mga kuan ko no mga dapit sa Samarianon nya isangyaw ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Akong pangutan na Brad Soc nga anong usab-usab man ang sugo ni Jesus nga karong adlaw nga gospel wa pa siya masugot nga moadto sa mga hintil nga mga kuan nasod pero pagkatapusan sa gospel ni San Mateo 28:19-20 padtuon man sa tibok kalibutan maglakaw ra mga ni palihog ko ni Husay ni Brad Soc. Muna ang paybaw sa Ginoo sa Juan 4:24 salvation came from the Jewish people nga ang kaluwasan gikan sa katawhan sa Hudiya kay Ginoong Kristo Hudiyo man ang iyang race iyang kaliwatan siyang pagkatao Judea man busa didto sad magkuha ang Dios Amahan og lawas sa manunubos ni Kristo from Jewish people. Muna nga nagkakatag man ang pinanggang katawhan sa Ginoo sa Israel ang uban nagpadama sa pag-anod sa pagsimba og laing Dios. Muna nga nagkatag-katag sila ang Israel. Gimahal mas Ginoo kining maong katawhan tanang katawhan gigugma man niya. Pero ang nag-una nga ginganlan og religious people mga matinuanong tao ang mga Israelitas. Ya, nagkakatag naman, nagkabulag-bulag naman. Muna yung Ginoo ayaw sa magpag-adto sa dili Hudiyo nga dapit. Bisan sa Samaria, ayaw sa pag-adto dito. Bisan silinga na, apan dili na mao ang nason nga mo'y kasinugdanan sa kasangyawan siyang mayang balita siya, si Jesus, o ang mga apostoles, Jewish people. Muna nga agig paghatag o malig-on nga leksyon sa paghigugmas Ginoo sa tanang mga tao sa kaluwasan, pero unaha ang katawhan nga nigugmas sa Dios nga mga masakitog kalag kay wala magtuman siyang kabubuton. Unaha niya pagumani ana ningon na si Jesus panglakaw na kamo sa tibok kalibutan sa mga hintil nga walay pagtuog Dios, walay relihiyon, walay tinuan. Isangyaw ninyo ang may balita alang kanila ug katong mutuo nga kamo akong gipadaha ug katong musugot sa tulumanon nga akong gisugo kaninyo adunay kaluwasan. So mo na ang pasabot sa Ginoo nga unahon sa nina kong katawhan ako kay mingon niya mga tao maganda mutuo na mga tao nimo ngadto na kas mga muna tuha unaha sila paguman sangyaw na ang may balita sa kaluwasan sa tanang mga tao, sa tanang mga hintil nga maabdan ninyo isang iyang may balita.
Mo na itong tubag sa may pagkutana ni Brad Alex Basik. Salamat, Brad Sok. Salamat niya si Ryan Ryan. ato sa paminaw. Maayong gabi, Brad Sok, o Maayong maayong gabi. gabi sa mga naminaw karon sa katinawan sa pagtuong katoliko. Ako ang pangorta na, Brad, is bahin sa mga anghel kay ang ingon sa kadaghanan na datay atong kaugalingong anghel niya. Akong pangutan na, Brad, is atong anghel na ba ni gahom, Brad, or gisugo rin is Ginoo nga i-report atong mga gibuhat nga kuandri nga sala nga i-report dito sa Ginoo. Nya akong ikaduhang pangutan na, Brad, is kuan nang if ang tao, Brad, ba magsigig ampo nga kuan about sa iyang health nga ayohon siya sa kuan pinagis pagampo niya, siya mismo dili mo kuan sige siya kaon og ganang mga unhealthy foods, Brad, ba sala ba na, Brad, sige siya ampo niya dili sa siya mo magamping sa iyang lawas, Brad. Mara na, Brad Sok. Salamat kay Dong Ryan sa imong duha ka pangutana may tungod sa mga anghel, no? Asa na mabasa sa Exodus 23:20. Kaningon ang Ginoo kamo nga akong makatawhan. Hatagan ko tagsa-tagsa kaninyong anghel nga magbalantay. Ang mao nga anghel nga magbalantay mo kuyog na kaninyo. Ug mutabang na muaga kaninyo aron nga ang inyong mayong tumong maangko ninyo uban sa pag-agak o pagtultol, pagtabang kaninyo ang tagsa-tagsa kaninyo. Doon ay anghel nga magbalantay. Pero pagmatngon, ayaw ninyo sila pasub'a. Kaya doon na may mga tao nga musod sa mga laway nga dapit. Ya, mo na muhikap-hikap sa mga dili may hikapon makasuko na sa Ginoo. Og ang mga anghel dili na hapit na dili mo kuyog, mahalayo na kanila. Og ang yawa mo na musugod og pagsakay kanila aron pagmando kanila, pagulipon kanila. Kay niadto mas mga dapit og nagbuhat mga buhat nga supak sa napo kasugo. Apan ang anghel ninyo mag-anan nagpalayo tungod kay inyong giwelcome og gipahimamat og gipahigayon pagayo nga mupuyo uban kaninyo si Satanas. Mao na nga ang anghel mo biya. Usa ka pahimangno sa Ginoo og kay bao nga dili unta ta mahadok sa mga pagsulay sa mga daotang espiritu kay naay gipada sa Ginoo tagsa-tagsa nato ang atong guardian angel nga dili na mobiya ka nato, muagka ka nato matud pa sa Ginoo ug mukuyog ka nato aron mahiadto kita sa tumong nga atong pagadtuan. Ang mga anghel motabang nato. Pero kung maghimo ta og mga malaway mga buhat nga dautan, wa nato ang pingi atong kugalingon, nagpaduol tas kay gayunan sa sala, ang anghel sad mo antihay mobiya ka nato ug musod ang yawa nga makapaylo na siyang kugalingon ug siya magaubang mga yawa sud sa kalag sa mga tao. Mo na magbantay ta, magamping ta, likaya nato ang okasyon sa sala, likaya nato pagduol sa mga dapit nga magadaot sa atong kalag. Kaya atong ipaduol kanunay atong kugalingon sa mga sagrado nga dapit sama sa mga chapels o sa mga simbahan katoliko o sa mga assembly of Bible studies. Makalipay na sa Ginoo nga mahimo na unya tang magsasangyaw sama ni Brad Basig Alex kay sama ni o sa mga Catholic faith defenders nga nagbudlay gyud sa pagpuyo kutos mahimo sa butan nga kinabuhi kay doon na may Catholic faith nga puting mo diskurso, murag di na mahuman ang diskurso niya, murag mamugos gyud tuhuan siya, pero luyo ni ang tanan. Pag-adto niya sa ka balay nga dito ang iyang higala nga nag-welcome kaniya, nakitaan man to niya itong iyang itong nagwali niya diyan na sa kakwarto niya nangutana siya, Brad, mao man ang nagsangyaw dito, Catholic ko na siya, pero sa man ang babae nga yung gidamo, nagbata mo kayo na siya, ay sabat, dunggat ka naman dautan ka na mo na nga dili na kumutuo na tawada sa kung sa paisultin tawada unless I can observe the good
something model life kaya mahimo una po kumutuo niya nadaan noon ang iyang kanindot musulti nadaan noon og karas nga din na siya tuhuan mana peligro mo na maningawa kita nga unahon na to pagpuyo sa buhutan nga kinabuhi paglikay sa sala paglikay sa pamalikas paglikay sa paghambog ya paubos lang ta kutos mahimo na sa libro sa panultihon sa bisan asa ug bisan unsang panahon na sa kahigayunan sa imong kinabuhi ayaw kalimot pagpaubos ayaw pagpataas bisan sa sinultihan kay Ginoo nag-andam kanimo og himaya nga dili matagamtam sa mga tao kung ikaw magpuyo sa kamapobsanon pagkanindot na sa Book of Proverbs. Akong palo pangutan na Brad Soc ba kaning about ning na ebanghelyo ni Jesus nga kung makasala ang tuo mong kamot maayo pag nigputlon og ilabay kaysa impierno ang tibok mong lawas kuno nya og maka sa imong mata lugita kini og ibalibag kay mas maayo pang mosulod kasing harian nga usaray mata kaysa ang tibok lawas kuno itambog sa impierno. Akong pangutan na Brad Soc ba ang tanang tao makasaam gyud kanang mata kamot kanang dila kanang baba nya kanang mata gyud kay naa sa Mateo 5:28 ko bantay gyud ang mga laki ni kay ang mga kuan ra ba sa mga babae ron mga immoral kay sinina nya ug ato din ang kuan ingon si Jesus nga sa pagtan-aw lang nimo uban ang lawayng hunahuna ikaw nakapanapaw na sulod sa imong kasing-kasing kunya di ra ba ni malugit atong kasing-kasing Brad Soc kung saan man ni nato paglikay ning salaa Brad Soc palihog ko ni husay Brad Soc kay lisod kay putlong kamot putlon ni lugiton imong mata nya bisag ang tiil gani ug makasaak ano ipaputol sad ko ana mga bakol na tatanan Makaingon ta na dong Alex Basig pagkalisod no lugit sa mata ko natin tartanan matakiat kaya itong mata may paglugiton lugita gyud yan natay mga kamot nga patakalag hikap nga dautan nga mga buhat may pagputlon nga pungkol ta matug langit kay sa doy mata sa impierno so mo na ka pungkol ta tanan wala tay gulit ang mata pero dili na maong literal nga sabto nato ang ato na yung paglikay maanan ta sa pagkita tag nga gwapa naman na sa Sirak 8:9 gakon mo tanaw ka og sa niya ka babae tanaw kag matahom nga babae nya inubanan og kaibog og ulagnon nga pagbati bisag wa pa ka mubuhat ana kasana kag mortal kung doon na kay tao kitagbuan nga kanhin nagdaog-daog nimo nya gunaw na ka pagpatay niya bisag wa pa ni mubuhata kasana kag mortal so mao na ang bot sa bot sa Ginoo nga ampingan nato atong mata kita tag mga gwapa mo praise na lang ta praise the Lord dalaygo ng Ginoo pagkamay yung muhimo sa Ginoo amen pero di na tutog pag-ayo ha so dahil tao ka atong kontra na gusto tang manibawas Ginoo di ko lang manibawas Ginoo di ko ikaw nalay ako nalang iyampo nga panalip din nagtawada o natagi kliksyon nga mabuutan siya ayaw yung pagtingop piluan ko nagtawada no so muna buot sabot nga kung makasa nga itong mata lugita buot sabot ilikay na to sa kaygayunan ang atong mga kamot o pagay na to kahimo pagdagmal nakadagmal na patap sigwa na to buhata so muna nga ang message niya na ang mensahe sa Ginoo ilikay na to ang atong kaugalingong mga kahimanan sa atong lawas, mata, dunggan o ilong kamot atong iubay sa atong huna sa paglikay pagpugong manang discipline manang sa Lucas 23:9 o 9:23 ningon tong tao Ginoo gusto kong musunod nimo may kayo dong sunod ka nako dali sunod ka nako pasaan ang imong cross o pagdumili si mong kugaling sunod ka nako aron malangit ka kanang yung poong pasaan ang imong cross o pagdumili si mong kugalingon mo man ang disiplina to so mo na disiplina to kita tag mga dautan uy Ginoo kaluy in tao so mo na nga dili na to lugiton literal kay wala natin mata gusto mong Ginoo natin mata kanunay ano makadayeg ta
Na lugar ako nagian ka sa karsada. Dapat sa karsada. Pero nabuwak ang katong mga sagbot dito, mga kuanday ka ng mga tanom bitang mamula, purting ninduta. Yalalay na magulo na pink, na white, na red. Purting ninduta. Mahunog yung ko dito na ko. Mudayag yung ko ni mo purting ninduta. Ako ni hunong yung ko rin. Akong mata gusto ko mudayag ni mo kay kaninduta na. So, mo na siya. May gawin nga Gamiton sa pagdayag sa Ginoo. gamiton sa pagdaig sa Ginoo. Nindot yung kinatanaw. Kadugang sa ito pagto. Dong Ryan, doon na pa dong? Wala na, Brad Sok. Thank you kayo. Ikaw lang. Yung 5 na lang. So, Yan, announcement lang, Brad. katong mo puta na dong? Oh. Judgment after death? Sa to? Dili katong kuan nang sige kag ampo pero ikaw mismo wala Na nag magdisiplina sa kaugalingon ba? oh, Gusto. Gyapon mo kuan sa gidili. sala gyapon na, Brad. Oh, natural. Kaya ito yung kasi Ginoo nga naman na sa libro ni Ezekiel 18:27. Ningon Ginoo, unsaon man ninyo nga makasasala sa paghibalikan ako o unsaon ninyo inyong paghimuon o nga kamo lalino nako gika sa kalibutan sa kahugawan, maduol mo kanako ang kalibutan sa kahimayaan. Saon ninyo kamo makasasala sa 18:27 sa Ezekiel yung Ginoo, bisag unsa kadaghan o kadako si mong sala, duol kanako, hinulsuli na imong mga sala. Pero tingali mong utana ka, Ginoo, unsaon na ko pag hinulsul nga tinuod gina ako pag hinulsul? Tubag si Ginoo, ang kahulugan nako dong sa paghinulsul, maninguha ka. Sa may kong paninguhaon Ginoo, paglikay sa okasyon sa sala. Mo ni tinuod nga paghinulsul. Kay kung dili ka maglikay sa okasyon sa sala, magbalik-balik ra gyapon ka. Magsigil kag sulti Ginoo, pasaylo ako kay nahimo ko ni usab o gyapon Ginoo. Kaniadto sa kasimana mo karon mo naghapon. Ang tambal ana naa sa akong mga pulong matud pa ni Jesus. Kanunay mong mapildi siyawa, di ba? Kanunay mong dagapuson siyawa. Kadautan inyong mabuhat. Pero karon hatagan na mo o gahom nga dili na mo mapildi siyawa. Pag-ampo kanunay. Ang primero ni ko sino pag-ampo kanunay. Ano pag-amping? Uya ampo kanunay ug makadaog gas panulay. So duha, kanang pag-amping mo man sa atong Paglikay. paglikay ba? Iya kanang pag-ampo kanunay hadlok yawa kay mo ampo tami ko ta Ginoong Hesus. Kana lang alanam sagop na sumpayon. Sumpayan lagtiw nang yawa ana. Pusa mo na nga nindot kayo. Ya, salamat kayo dong Alex, Ryan. Ayan. Amado Aquino. Og mo. Rizani. Ya dinig dito ko kanina. Nabasa na nako ang atong mga kining servant leaders. Ang New Creation Servant Community nagpadayon sa buluhaton sa labing minugdanon maong pagtuon sa pulong sa Dios, pagpaduol kanunay sa Ginoo diya sa pag-ampog pagsimpa mga New Creation Catholic New Set of Servants, New Creation Servant Community o niya padayon ang mga counseling, praying over. Ngayon mabot nga Life in the Spirit Seminar. So sama na dong. Agosto 29 ug 30. Sabado Domingo. Agosto na dong. 29 ug 30. Sa adlaw. Sabado ug Domingo. 29 sa hapon niya. Ang Domingo whole day na misa. Yang binyo ni dong. Diara sa kwan New Creation At bang. kwan office at bang sa San Carlos. Diya sa New Gira. Creation. Ang Gikuan ini, assembly. Nanano ni mga invitation sa kwan lagi pada sa mga kwan mga ngari mga barangay. Ang gitarget gid ni Bradsok atong mga youth. Campus ministry sa mga eskwelahan. Ipadadaan la ni kwan. Agosto 29, Sabado. Agosto 30, 19. Agosto 29 30. 29-30, Sabado ug Domingo. Ya ang binyo niya gyapon sa New Creation Servant Community. Ya at baga nakilid yun sa University
of San Carlos. of San Carlos. So gidapit ang tanan labi na sa mga batan-on kay mao ni ang panahon nga makahimo ta sa hiniusang pagdaig, pagsimba sa Dios, ya counseling, Holy Spirit, katong Experiencing the Holy Spirit. experiencing the Holy Spirit. Daghang kayong kabaguhan may tabo. Inaot ang mga batan-on daghan ayo kalimot Agosto 29 Sabado, Agosto 30 Domingo. Nasa Sabado half day ra Brad Sok, launa hangtod sa alas 4 sa hapon, alas 5. Sa Sabado, Domingo na dong. Domingo holiday na. Holiday gina. Yeah. Na sila panihapon. Okay. So salamat kayo sa atong mga kaigsunan nga nikuyog nato sa atong tulumanon. Unya ang Dios magapanalangin nato. Maningwa kita kanunay sa gisulti sa Ginoo pag-amping, paglikay sa okasyon sa sala, paghinulsol. Unya sa man ka makahinulsol, makakumpisal, unya makakalawat as mahal nga lawas Ginoo, ligon kayo doon na natay self-defense, the presence of Christ. Niya dali na tamo balibad sa mga tintal sa yawa. Dagang kasi ngayong salamat o guyog nato si Dodong Julius Kaputulan, engineer, guman ni Dodong Lapi. Unya sa itong makauban si Ryan, si Brad Alex Basic, Smado Aquino, o tagputa po ni atong tulumanon, atong mga pasalamat sa taga-Talisay, nga dahil nakalipay kay sa mga Talisay nun. Kung sila makapugong sa pagpasalamat nga ang Talisay doon na eskwelahan. Talisay College, daghan kayong mga estudyante na hibuong ang mga Talisay nun. 8,000 kay waday tuition fee. Kunya tumiaging upat ka adlaw nag-graduation 1,600 perti naghana. So moda nga ang Talisay City naghatag og serbisyo sa mga masakiton, way kabayad, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal, way bayad ang eskwelahan. Kunya nay action agad kadtong mga madisgrasya simbako. Madaa dayon ng tambal ihatag kanila. Salamat. Ang Dios magapanalangin nato. Tagbo ta po ning atong tulumanon katinawan sa pagtuon. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat.